Hi. May udto sa tanan sa akong tanang mga ka-video nako o mga ka-YouTube. Ano ako diri sa nag-video ko sa Sikyong. Ano siyang Sikyong? Bulat, ma'am? Thank you. Ayo, Almonica. Ano siyang 18 floor sa Sikyong condominium sa mga Koreano. Na din nagtrabaho si Wina. Muna sa likod dapit sa mo Pero dito sa likod dapit sa mong simbahan ako tong nakuhaan gahapon og picture. Na din si Wina Villamor Sansis. Akong igagaw nagtrabaho. Na dool ra ni sa amo diri na adi at bang sa kuan ay. Kana at bang kuan na kapilya man na kana mo nang daycare center man gahapon ni akong gibidyohan gahapon. Siya. Nya. Ay doon man diri sa tubig nako. Ano siyang diri ang tubig nako. Ani ay kani mao na siya. Ani gani na may nagtuyok. Mao na siya nako. Mao ni diri. Anya kayo. Salamat kayo sa inyong pag-support sa akong YouTube channel. Please share and likes and subscribe. Katong wala pa maka-subscribe, subscribe na. Thank you very much. Pap. Hi. May odto nyami diri sa kana ang dool ba sa likod sa simbahan sa Yellowville, Kapilya. Ang gibidyohan ni Miracle Fruit. Grabing daghana Hindi kayo, bida ko. Wala lang pero naadi ay ginabatya kay na may daghang bunga. Wala ginog na. Duta lagi. Pero naglubog sa kwan. Pila ka buok? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ka buok. Duta tambal magud ni kaning Miracle Fruit kanan sakit. Puno ani tambalan. Hindi kayo na naman niya putot na niya. Gamay ra makaayo. Ang dahon kamera nalikod ni sa Kapilya ang Pikas Daycare Center na Daycare Center na diha Sikyong. Init kayo muna na dia si Wina nagtrabaho nang Sikyong mga 18 floor man na siguro nang hinti ko din nahurot na lang siguro ang kuan wa jud ko malini sim lakaw pa